Duta diri oy. Wow. Hala, dito pod Wow. Wah. Sige naman to. Kita pa kata no. Hala goy, nabot lagi ka diri. Jana, nakihati sa imo ha. Goy, unsa man na goy? Dili na ko dugayin Jana. Bulak para sa imo ha. Jana. Hala goy, wa jud ko nag-expect. Ay, maadto na po ko sa akong paborito nga suruyanan. Lami jud suruyan diri kay makawa sa kalaay. Labi nagnasa ko boy. Tanaw na sa kubi. Ay, nakabalik dito sa ako ang suruyanan nga pinakanindot. Para unindot kaayo. Ay, suroy daw ko sa may kahoy. Wow, nisabot yung kanindot ang mga kahoy, bay. Wow! Magsuroy-suroy ko, be. Wow, ninduta diri, oy. Wow! Ninduta, oy. Nindut naman kaayo. Wow! Uy. Hala, dito pod ubay. Nindot kayo view. Wow! Mubalik sa ako bay kay matus ako sa mga nindot nga view kay dito. Layuan ay diri sa munisipyo sa Talaingod oy. Gani pa no. Pero nindot kay view. Gani no. Ngato ta dito ta. Di atis Talaingod oy. Nindot kay bay. Wow, nindot ta oy. Sa kahoy oy. Mo tingali na ginatawag nila og poultry. Oh. Manay? Mo din na no. Ino. Tro, new view. Ah, nindot ta oy ta. Ato sa saunan kay masinapay nindot view dito. Wah! Siya naman to! Goy, magkita pa kata no? Hala! Ang tuwa ka! Hala, oo! Siya na pang! Diyan lang yun ay, hala! Sirtihan naman yung kuya, uy! Yati! Tama-tama dyan kay bagong tuig. Ato asa ko? Ato asa! Kay, mato sa may diri sa unahan ta. Unahan sa may! Ato ta sa unahan kay nindot kay view daw dito. Tara, tara! Jana, ready ka dire? Hala, Goy! Nabot lagi ka diri! Tama, Jana. Ako ihatag sa imo ha. Jana, unta malipay ka ni. Taguan sana ko ni isa. Sugato na ako, be. Jana, ako ihati sa imo ha. Goy, yun sa man Goy? Di na ako dugayin, Jana. Bulak para sa imo ha. Hala, Goy, tinuod ka, Goy? Tinuod, uy. O, tara. Goy, anong duhara man eh? Jana. Hala, Goy, tinuod na! Yes! Jana, pwede na ako gunitan yung kamot? Sarod na ako sing-sing. Okay, Goy! Hala, Goy, what did ko nag-expect? Tungkol sa imong kamaayo, Jana. Nagdevelop na ako sa imo ha. Jana, di ba duhara na? Diarang isa, Jana. Kompleto na. Hala, sweeta ni mo, Goy, oy!
Salamat. Guy, salamat aning tulo ka regalo nimo. Ampingan ako ni. Guy, hantud karon, wa gyapon ko na bago. Mahal gyapon ti ka. Jana, salamat ha. Pwede ko nimo isoroy? Okay, Guy. Guy, mao nang mga view diri. Hindot kay no. Dahil. Jana, balipahin kay ko basta naa ka. Ako pud, Guy. Tara, Guy. Isuri pati ka dito. Okay, Jana. Guy, mo na yung musik niya sa talaingod. Nya, adto ta sa unahan ta. Okay, Jana. Uy, dali. Jana, karon na jud ko nakaadto diri sukad. Ako, Guy, ikaduhan na akong adto diri. Nakay kauban diri no sa una. Wala, oy. Ikaw raman akong first time diri. Hindi ta diri sa laingan, Jud Prince, no? Linog ako. Wow, view, uy. Duta. Sweet ka sila, oh. Sweet Si na ni. Kuya o si Jana. Sweet tayo, boy. Alangan, ulit tao naman ko na sila dalaga, good. Lisod po, no? May gani kay, nag-abot yun sila diri ba? Nindot mo kay mga view diri. Ano? Gisugot na si Kuya. Kay nawe yan na regalo. Oo, tama din, no. Nasa yung bulsa. Lawrence, tao. Ninduta sa bukid, uy. Oo, bro. Maghahawi. Wow, kanindot Kayo na ba? lang. Karoon pati ko kanto diri ba? Ako po bang? Ninduta gid sa bukid, oh. Ah, mao man ang Manila siguro na, oh. No. Asa? No. Ano? Grabe ninduta view, uy. Ano? Hello, Rins. Aman. Tuara ang Carmen, Panabo, Davao, Ogsa, Kuan, Santo Tomas. Oh. Alo, naapagid dito. Bukidnon, Sambuanga. Alo, ninduta, uy. Maghahawi. Nabi Tagum, Kapalong. Tura. Wala, Kapalong, Tagum, Turo. Ala. Og, Ay. hala. Kumpustila. Kumpustila ba? Saan na? O diwalwal, turan, diwalwal, priting bukira, oh. No, diwalwal. Kita na, oy. Grabe, grabe. Halo, duta diri, oy, makita tanan, boy. Wow, laak. Oh, ang laak. Kana? Oh, lahat ang laak. Ano, oy? Bayugan Tris. Aman. Lo, shout out dia sa mga taga Bayugan Tris. Lo, gupuwag view, uy. Oh, Judoy. Ah, yawat, pamakawon ba nakita? Ang pamakawon. Ito, pamakawon niyo loon. Hala, tuwa pa yun ang munisipyo sa Asunsyon. What? Hala, tuwa pa yun ang Santa Pilomina. No. Kita tanan diri bay. Yawas. Ayun, sana, uy. Ang Luna, kita po do. Luna. Kato. Oh, katong daghan kay sagingan. Ayos. Napoy may helikopter. Mau na tikis mo yung saging. Jana, lingaw ka sila papa. Hala, ninduta dyan diring view. Nindot ki ba, oy? Kita gina itanan, boy. Bagagay. Asamal. Aman. Manila. Turaw, Samal ng Manila. Cebu. Taga Cebu. Shout out mga taga Shout Cebu. out mga Cebu dia. Na Manila. Taga Manila dia. Mga sumilig pamili. Grabe, ha. Grabe, view. Kita Gibay. tanan, boy. Kita tanan, boy. Yusa, uy. Dira na sila, Goy. Nalingaw na sila sa lugar kaya astang ninduta. Jana, unsay wish niyo sa bagong tuig? Isa ray wish na ko, Goy. Natupad na. Ikaw rin. Jana, pwede tamato dito? Nakoy isingit ba? Sige, Goy. Tara.
Jana, singgit na ko ha. Jana, ikaw raw ang tasanto nanto. Sana Goy, ikaw na